Treasurer's Office sa Dakbayan sa Toledo, maunasab ang gilungkab, usa ka milyon nadala sa kawatan. Tulo ang patay sa managlahi nga krimen sa lungsod sa Dalagit. Regional Police Office gipasidunggan nga number 1 sa nasod sa pakigpatok sa drugas. LBC gusto nga pasiradaan ni Mayor Michael Rama kaysa maghatag kini og problema sa dakbayan. 5 kapasahero sa Saudi Airlines nga taga Central Visayas negatibo sa sakit nga MERS-CoV. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya ang mga balita uban ang kinatibuk-ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Lunes petsa 8 sa buwan sa Setyembre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, nahimong ikaunom na biktima sa pagpangawat ang Treasurer's Office sa Dakbayan sa Toledo. Diin gibanabanang usa ka milyon ka pesos ang nakawat. Gani ang NBI 7 moapil na sa investigasyon. Matod sa kapulisan Glenn, inside job ang nahitabo hilabi na nga dunay usa ka empleyado ang nag-overtime kagahapon sa hapon. Hinuon ang maong vault gibinlan pa sa kawatan og 95,000 pesos na cash. Gisusi ni Jinky Bargio ang maong hitabo. Gikordon ang palibot sa Treasurer's Office sa Toledo City Hall, human kini ransaka sa wa pa mailhing responsable nga posibleng nahitabo kagahapon sa hapon. Giingong usa ka collector sa maong buhatan ang nag-overtime ug nakamatikod sa hitabo. Apan, gireport kini sa pulis pagka-alas 6 na sa gabii. Nasayran nga ang maong overtime, way pagtugot gikan sa ilang labaw. Ibutang sa lamesa, ipangguba nga lock. Pero wa siya gibuhat kay according to him wala pa kuno siya wa siya gihuna-una nga dautan until sa mga alas 6 pagawas niya sa main door pag push down niya meron na problema diha pa siya ni check pag sa vault yung gitanaw niya abi na daw ang vault. That is according to his account. Ang bagong hepe sa Toledo Police kinsa daling misusi sa nahitabuan miingon nga wa sila'y nakit-ang pugsanong pagguba sa vault. Usa sa ilang gitun-an mao nga inside job ang pagpangawat sa gibana-banang dulan usa ka milyon ka pesos nga tax collection og igsisweldo sa mga empleyado. Kung tagalabas, so may tendency lahat ng mga drawers diyan nakabukas na sana. Pero napagpasok namin last night arrange maliban dun sa vault. Nasuta nga tungod sa sunod-sunod nga insidente sa kawat sa mga Treasurer's Office sa mga lungsod, wa na sila tuguti nga magbilin pa og kwarta sa maong buhatan. Ningon siya nga nanay memo nga dapat wala nagikwarta sa vault mo tiyang giingon. So I don't know unsa nitabo nga napagikwarta sa vault. So naa na gid siya ko nag-prepare na gid siya nga dapat wa gid kwarta sa vault. Ang maong regular employee nga nag-overtime kagahapon, ikonsidera gihapon sa mga pulis nga usa sa mga suspect. Based sa pangyayari kasi doon na lang tayo mag-analyze, di ba? Yung time frame. Why not na during na pagpasok niya dapat ni-report niya kaagad. Jinky Bargio, News 5. Nagpatawag og command conference ang pangu sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo nunod sa nagsunod-sunod nga pagpanglungkab sa mga treasurer offices sa mga kalungsuran ug dakbayan sa lalawigan. Dako ang pagduda sa kapulisan nga inside job ug copycat crime ang nahitabo. Andrea Patenya, Suginlimi. Gisiguro ni Cebu Provincial Police Office Director Noel Guilliamac nga naa ang presensya sa mga Chief of Police kansang areas of responsibility na biktima sa pagpanglungkab. Kini ang mga hepe sa Sugod, Carmen, Compostela ug Pinamungahan. Samtang paapason karong hapon ang bagong hepe sa Toledo nga si Superintendent Ricky Delilis. Kay numduman nga sa maong upat ka mga Treasurer's Office, kapinto nga sa milyon ang nahanaw nga kwarta. Niadtong Biyernes, usa ka empleyado sa Mandaue City Hall ang gidakop human nangawat og laptop, samtang kagabii, laing pagpanglungkab na sab sa Toledo Treasurer's Office ang nahitabo. Nangayog update si Guilliamac sa gipanghimong investigasyon, diin silang tanan, miingon nga inside job ang labing dako nga anggulo nga ilang gitanaw sa krimen. There is a main door sa Treasurer's Office, adunay force entry, murag gilugit. Pero upat ka drawer, walay sign of force entry, wala gyud nilungkaban. So
giyawihan gid siya. Then ang bolt nga gisudlan sa dako nga kwarta is 46,000. Open siya, open. Meaning ningon man sa niangkon man pud ang in charge nga nakalimutan daw niya og lock. So makaingon kita nga dako pangutana nga wa ba kanituyo o usa ka usa gid na sa among gitanaw kanag yung inside job kay considering nga sa amo amang good wala am good yung force entry intact gyapon ang katong lock niya putahan so among gitanaw nga basin og naagyoy kuan sa sud kontak ang suspect unsay yang gibuhat niya pagi nga makasul siya nga wa gid niya maguba ang pultahan. Gipahibaw sa hepe sa pinamungahan nga wa madayon ni atong Biyernes ang ilang pagkiha sa utility worker nga gidudahang suspect kay wa pa mahuman ang affidavit sa mga testigo apan paningkamutan nilang mapasaka ang kaso karong hapon. Based on our inspection and interview, it is really a high probability that there is someone inside, no? Because there are so many tables in the treasurer's office. How come they selected those only tables which are the bulk of money are located? Si Carmen Chief of Police Alvin Balyo miingon nga kadudahan kaayo kun nganong ang personal ra nga kwarta sa tax collector mao'y gihilabtan sa suspect mao nga ipa-lie detector test niini ang tulo ka kauban sa biktima ug bisan ang biktima mismo nga si Lucilo Bontia. Ubi kasi ito, matagbaw mo kagpangita, o basa nakita nimo ang i-detach, i-gubo nimo para ma-open ang sliding window. Ya, katong iyang case is direkta man siya sa locking system para ma-guba niya ang locking window. Pag-abutan niya dito sa sod, ang iyang gipang ukban ng mga drawer is those table nga posibleng may mga money. Ay balo siya kung asa ng mga table nga posibleng may kwarta. Mas maayong buhato na lang sa tanang empleyado sa treasurer's offices nga nabiktima ang lie detector test kay dako ang iyang pagtuo nga inside job ang tanang panghitabo ug usa ka matang sa copycat crime. Gani na sagmuyo kini kay ang pulis mao na hinuoy mugawas nga inefficient ning maong mga panghitabo. So usa sa among recommendation man gud is for them to execute an affidavit under oath and for them to undergo a lie detector test. Now if and when mapamatudan sa nato that otherwise namakak sila, maybe we can file a perjury case against them. There's a possibility na this is the handiwork of maybe personnel inside the treasurer's office or an employee of the kanang matawag na itong munisipyo or sa City Hall. Gibit-bit sab sa mga hepe ang ilang mga rekomendasyon base sa ilang gipahigayong security survey sa mga municipal treasurer's offices. Managsama ang rekomendasyon sa mga chief of police ngadto sa mga mayor sa ilang tagsa-tagsa ka mga areas of responsibility aron mas mapahugtan pa ang seguridad sa ilang mga municipal halls hilabi na sa ilang mga treasurer's offices. Naglangkob kini sa pagmuntar og mga CCTV cameras, pag-hire og mga blue guards, pagpalit og mas lig-on nga mga vaults ug pagpataod og mga grills sa mga bintana sa ilang mga buhatan. Mi komento sa banghepe sa kapulisan sa rehiyon na questionable kaayo kun nganong magbilin og dagkong salapi ang mga city treasurer's employees sa ilang opisina matag weekend mao nga tambag niini nga kun di man gani kini madeposito sa bangko mas maayong ibili na lang sa ilang mga chief of police. Medyo highly questionable on the matter of the living in your office that those large amount of money over the weekend. I think there are provisions that state that they are not allowed to live with that kind of amount in their office. So maybe siguro sana lapit lang naman ng police office na sila ganyang kalaking amount na pera, di tinurn over na lang siguro dun sa police. At least pag nawala yun, di pulis yung may kasalanan, di ba? Ayan mo naman yun. Andrea Patenia, News 5. Mayor Michael Rama misalig na dili mabiktima sa kawat ang Treasurer's Office sa Dakbayan sa Sugbo.
Apan iyang ipatawag ang iyang security aron ilang gisgutan nga malikayan ang naitabo sa uban nga local government units. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Yan ang assured na adyo na sa kung wa gili in cahoots, wala gali ginganlan o conspiracy, wala gali mga lookout, dili gali well planned, wala gali ma-involve sa suit, di gina siya basta-basta nga ma-implemented. Usa kini sa mga napaglantawan ni Mayor Michael Rama ug kun nganong dunay mahitabong pagpangawat sa Treasurer's Office sa adlang dako sama sa naitabo sa Toledo. Matud pa ni Mayor Rama, kun way mga kaubang nasayod sa mga pasikot-sikot ug sa mga gibutangan sa kwarta, di mahitabong makadala og dakong kantidad ang kawatan. Dugang sa mayor, internal vigilance gikinahanglan sa matag lokal nga kagamhanan aron di mabiktima. To bring in to be security conscious. I wish all should be security conscious, should not develop the so-called complacency, should not develop the so-called vulnerability, and should be more adjustable to the needs of the time. Samtang dako ang pagsalig sa mayor sa iyang security group, nga way makasud nga kawatan sa ilang buhatan. Iyang ipatawag ang tanang security sa City Hall aron hisgutan ang pamaagi sa paglikay sa mga susamang panghitabo sa Treasurer's Office sa Toledo City. Mibahad ang mayor nga kun adunay mga empleyado og security nga mounay sa kagamhanan sa Sugbo, taktakon kini niya sa way daghang pangutana. I have been telling that unless they want their heads roll in terms of their employment, I keep on telling. Leslie Caminade Vistil, News 5. Wa mabalaka ang provincial administrator nga maglungkab sad ang buhatan sa panudlanan sa Kapitolyo nunot sa sunod-sunod nga pagpanglungkab sa mga munisipyo sa kalungsuran. Masaligon si Attorney Mark Tolentino nga hugot nga mabantayan sa baguhay lang nga gipatrabaho nga mga sakop sa Tactical Security Agency ang Kapitolyo. Hinoon matod ni Tolentino nga kinahanglan magpabilin nga magbinantayon sa paglikay sa maong hitabo. Pero we'll take note of that, no? But I think the capital is secure. But we'll be vigilant about that because of the developments. They are. Hangtod karon wa pa makadawat og tubagikan sa kadagkuan sa LBC si Mayor Michael Rama human siya mipadayag nga posibleng iyang pasiradan ang maong establishmento. Wa pa usab mohatag sa mga report ang City Legal Office sa iyang gipangbuhat nga assessment kung nangyan ba nga sirada ng LBC. Matud sa mayor, mas labing maayo nga pasirada ng LBC kaysa maghatag kini og problema sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Good and as an idea because I'm really serious to pursue that. Next, especially that I received a very reliable information after I made that pronouncement that, of course, I wish it is not true because the statement, they will rather just continue to be a victim than spend, which is so much compared to what they will be earning in every branches. Gisugyot ang pagbutang og mga security cameras sa mga agianan pasulod og paggawa sa dakbayan sa Sugbo. Ang sugyot nga natuki atol sa Provincial Peace and Order Council meeting giuyunan usab sa mayor sa dakbayan sa Cebu. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Uyon si Mayor Michael Rama sa sugyot sa Peace and Order Council nga magbutang og security cameras sa mga agianan paggawas ug pasulod sa dakbayan sa Sugbo. Matud sa mayor, maayo kini alang sa seguridad sa dakbayan ug magamit batok sa mga kriminal nga mohimo og krimen sa dakbayan, lakip na sa mga tigdala sa gidili nga drugas. Apan matud ni Mayor Rama, maayo lang ang CCTV camera basta di matulog ang nagbantay niini. Matud sa mayor, basin ug mahisama sa nitabong tuli sa LBC nga anaay security camera apan wa magamit sa pagkahitabo sa krimen. Gigamit lang kini human sa nitabong tulis. Actually, dili na problema. Ang problema lang is do they have the logistical requirements? Mao gina siya. Yeah, aside from that, yung sustainability. Gisugyot sab sa mayor ang pagbutang og mga security cameras sa sulod ug gawas sa mga dagkong eskwelahan sa Sugbo. Gihangyo sa mayor mao ang mga dagkong negosyante sa Sugbo nga magbutang og security camera sa palibot sa mga establishmento aron sab makatabang sa pagkigbatok sa krimen. Even kini mga gingalan ako og mga dagkong eskwelahan, they should invest not just inside but even their perimeter. Mabitan na nga, I've been encouraging them. Maybe I will call again a meeting for all owners of and then all commercial establishment
And the chamber should also be involved. Peace and order is everybody's business. Kini subling gipainumdum sa mayor tungod kay ug di manggilabot ang tanan, posible nga sila raw sab ang mga biktima sa krimen. If peace and order, no one takes it as a business. What happened? Then they will have their business affected. And worse, they will be out of their business because their capital will probably be affected in its return of their investment if they will be robbed by so much millions. Leslie Caminade Vistil, News 5. Ipasidunggan sa Camp Crame ang Police Regional Office 7 tungod sa kalampusan ini sa pagbatok sa illegal nga drogas inguman sa mga nakumpiskang armas. Andrea Paternia, Sugin Limi. Nagbunga ang agresibong kampanya sa Police Regional Office 7 batok sa iligal nga drogas. Kinihuman mipada si Police Deputy Director General Felipe Rojas Jr. ug letter of commendation alang sa PRO 7 gikan sa Campo Crame tungod sa pagkahimong number 1 regional office nga dunay labing daghang drogas nga nakumpiska sud sa siyam ka semana, diin miabot sa 2,002.88 grams sa shabu ang nakolekta sa managlahing operasyon. Samtang number 2 ang PRO 7 sa firearms confiscation, diin 127 ka mga unregistered firearms ang nakumpiska gikan Hunyo hangtod Agosto karong tuiga. It is with great pride and honor to commend you and your dedicated men for having shown exemplary performance during the... Gibasa ni PRO 7 Regional Director Prudencio Tom Banyas ang maong komendasyon atul sa ilang flag racing kaganiha aron ipaambit ang maayong balita sa tanan. Matud ni ini, buot sab niyang ipasa ang maong pasidungog sa iyang mga sakop nga maugyoy ng musog sa ilang drug operations. Sama kaganiha, di nakadawat og medalya ng papuri sila si Inspector Rex Ibanez, SPO3 Domiciano Luna, PO3 Jeffrey Managase, PO1 Julius Donia, PO1 Debelo Mabaylana ug PO1 Lexter Alvario sa Lapu-Lapu City Police Station 3. Kinihuman madakpi ang duha ka lalaking luwan sa motorsiklo nga nakuhaan og mga armas ug drogas. And this commendation is intended for all, although addressed to me, it is intended for all the members of PRO 7 because we were working as a team, as one. So I directed our personnel officer, our R1, that a corresponding commendation will also be given to all the personnel of PRO 7. Yes, those performing their duties. Gipasalig ni Banyas nga di sila muhunong sa ilang agresibong operasyon ug gani duna na sila tulong ngadto sa upat ka mga drug lords nga gi-monitor karon sa Sugbo. Matud pa, di imposible nga mahimong drug-free ang Central Visayas apan inay ang Bohol ang himuong pilot area, giingong mas achievable kun ang Siquijor mao'y unang himuong drug-free province sa Region 7. Right now, the first challenge of the day which I gave was to the PD of Siquijor. Medyo hindi ganun kalalim ang problema dun sa Siquijor insofar as drug problem is concerned. But there is. But hindi pa masyadong naka-integrate na yung problema compared to the highly urbanized areas. Buot ni Banyas nga pasabton ang katawhan nga di daling makabut ang maong tinguha tungod sa archipelagic state sa nasod, diin dali rang ilusot ang drogas sa mga unregulated seaports. We have a very big coastline, darling. Anywhere, kanang may bangka ka lang, pwede ka nang pumasok. Apan bisan pa man niini nanawagan kini sa padayong kooperasyon sa komunidad ug sa mga opisyales sa barangay, pinaagi sa paghatag nila og tips alang sa supply reduction, lakip na sa mga NGOs ug ahensya sa gobyerno sama sa DepEd aron mupahigayon og drug awareness seminars alang sa demand reduction. Not only words of encouragement and motivation sa atong mga local government executives, kanang mga businessmen, but we also receive mga tips and information gikan sa atong mga citizens. Kanang nagre-report sila ng mga illegal activities in the area. And I encourage them to report also not only the drug pushers, but if there are policemen who are involved, do inform us. Andrea Patenia, News 5. Gibisita sa Reso 7 ang lungsod sa Balamban ganiha, human sila maalarma sa nagkataas nga kaso sa dengue sa maong dapit, diin duha na katawo ang namatay.
Jinky Bargio, Sugin Limi. Giingong dili na tiaw ang pagsaka karon sa ihap sa kaso sa dengue sa lungsod sa Balamban. Matag buwan, nagkataas kini. Gani karong panahona, miabot na og dulan sa 30 ka mga pasyente ang gipangda sa nagkalain-laing tambalanan sa Sugbo. Duha na sab ang namatay tungod sa maong sakit. Pero karon ra murag ni increase gyud siya tapos tungod anang ato ang mortality ni murag na ano gyud siya nga kuyo-kuyo na gyud siyang pagka-klase sa dengue ba. Gibisita sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit 7 ang Balamban ug miingon kini nga makaalarma na ang naasoy gidaghanon nga nataptan sa maong sakit. Karong Miyerkules na to sugdan. And then we will provide sa chemicals, sa manpower, ang amo lang counterpart gihangyo nga dunay maka-guide nato sa area. Tungod ini, gitakdang mo paygayon og entomological survey ang DOH sa mga barangay sa Balamban aron malikayan ang posibleng pagdaghan pa niini. Idili-dali ang kuan pagpakonsulta kung nahihilanat, labi na karon nga nanay mga pipila ka kaso, dapat kung sila ang makasinati og hilanat 2 days, 3 days dapat magpakonsulta dayon. Giauhag ni Sima Franca ang mga mulupyo sa padayong pagsanong sa programa nga Search and Destroy sa tanang breeding site sa mga lamok aron malikayan ang dengue. Jinky Bargio, News 5. Human sila gipugos sa pagpapahawa sa karaang merkado, nagpikit sugod niadtong Biyernes sa hapon ang mga vendor sa Minglanilla. Ryan Sorote, Sugin Limi. Atubangan sa Minglanilla Police Station ug sa kilid sa munisipyo, gipadayon sa mga manindahay sa karaang merkado publiko ang ilang pagsupak sa giingong di makaturunganong pagpahawa kanila. Nagpikit sila aron ipadangat ang ilang kasagmuyo. Among mga bata ng eskwela. Ang taman. Wala na kaklite. Among mga anak nag-eskwela pa. Gagmay pa tayo. Gimanduan sa munisipyo ang kapulisan nga pasagdan lang una ang mga nagpikit kay ila kining katungod. Apan kon mubuhat kinig kasamok, di magpanuko ang mga otoridad nga mogamit og pwersa batok kanila. Gikatakdang pasakaan karong adlaw og tukmang mga sumbong ang mga dinakpan sa miaging semana, human sila nagmagahi og pagpahawa og misukol sa pwersa sa kapulisan. So kami neutral lang ang gibuhat ang trabaho namo. Suma sa mga nagpikit, nga bot nilang dunay kompromiso tali kanila og sa munisipyo, pinagi sa tarong nga panagsabot, hilabi na kikitugyan na sa ombudsman ang pagdesider sa maong problema sa gobernador. Apan dihang gipangutana ang grupo kung andam ba silang morespeto bisan di mahimong pabor kanila ang desisyon sa gobernador, wa sila'y tarong nga tubag niini. Nisirado gid sila, no? Initalikod gid sila, ilang responsibilidad ang pagpanginabuhi sa tao. Ryan Sorote, News 5. Gihulagway ni Cebu Provincial Police Office Director Noel Guilliamac nga gilehitimo ang gihimong operasyon sa kapulisan atol sa pag-implementar sa notice to vacate sa mga manindahay sa karaang merkado sa Minglanilla niadtong Biyernes. Matod ni Guilliamac, ang mayor mismo mao'y midangop kaniya aron mangayog tabang mao nga mideploy sila crowd dispersal management team sa lugar. Gingong 40 ra ka pulis ang iyang gipadasok wahi sa pangangkon sa mga vendors nga 300 ang gideploy nga pulis. Dugang niini, dunay basehan ang pag-aresto sa pipila ka manindahay human misukol sa mga pulis. Matod ni Guilliamac, andam silang moatubang sa mga posibleng reklamong isang at batok kanila. Well, if they think no na agrabyado sila, well, they're kanang free to go to the human rights. But as far as I know, orderly man sad ang pag-demolish dito. Maybe except for katong sigurong mga nag-rally, no? Nagpasiuna na ni pasakit sad sa mga atong kapulisan. Misugyot ang PDEA 7 nga mas pahugtan pa ang seguridad sa tanang pantalan ug terminal sa lalawigan. Bag-ong modus ilang nasayran, diin isagol sa pagkaon ang drugas aron dili dayon masakpan. King Perez, Sugin Limi.
Miduaw kaganihang buntag kang Provincial Administrator Attorney Mark Tolentino ang Deputy Director sa PIDEA 7 nga si Esperidion Javier. Kinisubay sa mga nahimong sugyot ni Javier pagbatok sa droga sa gihimong Provincial Peace and Order Council meeting niadtong Sabado kundi chairman si Governor Junjun Davide. Matud pa ni Javier nga dili diri sa Sugbo mismo gipanghimo ang mga illegal nga drogas. Kinisubay sa kasayuran nila nga igo lang nga gipalusot ang mga gidiling droga sa lalawigan kay wa say na monitor nga dagkong Shabu Laboratory dinhi sa Sugbo. As per our intelligence report, drugs are coming from Mindanao, no? Transport dito through roll on roll off, no? Kung pakinggan niyo through Roro. That is why I wanted to enhance the security measures of our ports and seaports because we know through intelligence report na may nanggaling sa Mindanao, may nanggaling sa Maynila. Tungod kay igo lang nga ipalusot ang gidiling drogas diri sa lalawigan sa Sugbo na himong sugyot karon nga mas pahugtan pa ang seguridad sa lalawigan. Nakip na niini ang mga posibleng agianan sa gidiling drogas sama sa mga pantalan ug uban pang mga terminals. Kay matud pa sa PIDEA 7 nga dili igo ang seguridad sa ubang mga terminals diri sa lalawigan. If we can improve, what do I mean? In every port and seaports, as I studied the physical security, we need to place K9, CCTV, train security. Dugang ni Javier gikinahanglan ang maong lakang kay aduna nay modus karon nga isud mismo sa pagkaon ng drogas aron di daling masakpan. Have you noticed? Sino ba ko ang taga Danao? Sino ba ko nakaranas pumunta ng mga Camotes o papuntang Negros? Sino sa inyo? Di ba? Pagdaan ninyo doon, sasakay lang kayo diretso, wala man nagtatanong, wala kung ano. Kung dala ninyo kanyon, wala man nagtatanong. Kung may dala kayong helicopter, wala man nagtatanong. Di ba? They said they will come up with a proposal, no? And we will support their undertakings kay kaning drug-related man ang ilang mga activities. And Gov is really strongly against that, no? So, whatever, wala pa man na flesh out ang ilang activity, so we will consider it, and then if it's worth doing by the province, then we will give our support. Samtang wa pa makadawat si Javier og report nga dunay mga barangay officials o mga sakop sa kapulisan nga tikpan nalipod sa mga drug pushers. Gani lakip sa mga plano karon ni Javier mao ang pag-reactivate sa mga barangay anti-drug abuse councils. Inorganize sa barangayon, may mga member dyan, no? May religious, may youth, may women, at sektor para to assist ngayon to help sa ating mga local government in fighting against drugs. King Perez, News 5. Negosyante Yuta, deputized agent sa GENR 7 og hubog gipang patay sa lungsod sa Dalaget sa managlahing hinungdan. Madin Sabang, Sugin Lime. Wa pa mangabot ang tagtungod ining negosyante Yuta nga si Felicissimo Gilay, si 33 anyos, lumad nga taga Misamis Occidental ug temporaryong nagpuyo sa sitio Sulungon, Barangay Tapon sa lungsod sa Dalaget nga gipusil kagabii. Ang biktima anaa sa St. William's Funeral Home sa nahisgutang lungsod. Nakaangkon kinig pinusilan sa luyo sa iyang ulo nga milapos sa iyang wang kilay. Matod sa hepe sa kapulisan sa Dalaget nga ang biktima mobaligya sa yuta nga bag-o lang niyang gibaligya ngadto sa laing tao. Sa initial nga investigation sa motive niya is ang kaning land dispute o kaning pagpamaligya og yuta nga dili iya. Nagkulob og patay na sab nga naabtan sa kapulisan sa maong lungsod ang usa ka deputized agent nga gitawag og bantay lasang sa Department of Environment and Natural Resources 7 nga si Rolando Acosta, 52 anyos, nga dunay samad binunalan sa iyang ulo. Giingong gibunalan ang biktima sa nasuko ining minor de edad nga iyang gibadlong gumikan sa pagpunay og putol og kahoy aron himuon og uling. Nagtamod na pud daw ni sa iyang misyon ba nga pagprotektar sa pagkangalang bantay lasang membro niya. Sige niya nagibuyag ni si Juan katong mamumuno nga paudawan na lagyan ng ilang negosyo nga pagpanuling. Wala kang trabaho ni bata, wala man kuno ni base sa igsoon, wala kuno ni ka-eskwela. Siguro niabot siguro sa punto nga naglagot na gitong di mao may murag na mode of livelihood tong pagpanguling niya ba. Natanggong sab sa Dalaget Detention Cell kining 62 anyos nga lolo, human iyang gidunggab ang iyang bilas, gumikan lang sa way maayong pagtinagdanay.
Giangko ni Bernardino Gamboa nga iyang gidunggab patay ang iyang bilas nga si Celestino Omnos sa tubaan sa merkado publiko sa maong lungsod. Naabtan pa sa kapulisan nga nagkupot sa kutsilyo si Gamboa nga naay gitas-on nga size ngadto sa 7 ka pulgadas ang gitas-on. So ikaw gyud nakadunggab na eh. Oo. Ikaw gyud ang katong kutsilyo ang gamit. Katong ang gamit ng kutsilyo. Ako itong panganda na itong mag-iyaw, baboy, mag-iyaw ba? Aha. Base po sa itong investigasyon, dili po maayo ang record ng nakapatay. Kanang naapoy pagka-bugoy ba? Napay pagka-barumbado ba? Labi na mo kainom? Madin Sabang, News 5. Gipaabot pa sa Provincial Administrator kinsa mao say pangu sa Committee on Discipline and Investigation, CONCODI, ang kopya sa suwat nga naglambigit sa mga kadagkuan sa CPDRC sa illegal nga droga sa bilangguan. Kahinumduman nga usa ka suwat ang nagpailang jail guard sa CPDRC ang anaana sa kamot ni Governor Junjun Davide nga nagtudlo nilang jail warden Romeo Manansala ug CPDRC consultant Marco Toral isip mo'y punuan sa droga sa maong bilangguan. Nagdumili sab sa paghatag og komento ang pangu sa CODI bahin sa pasiunang mando sa pagbalhin sa unom ka jail guards sa CPDRC nga gilambigit sa pagpalusot sa drogas. Tulo pa lang sa unom ka mga jail guards ang gibalhin sa Kapitolyo samtang ang laing tulo nagpabilin sa CPDRC. Usa sa mga pasangil sa suwat mao nga giduphan ni Manansala ang di mabalhin ang nahabiling jail guards kay gihimo silang taytayan sa pagpalusot sa droga sa CPDRC. Let's look at that accusation first. Let's try to see if there's any value to it, and then we will see what's the best way to proceed after we see it. Kaya wala tayo nakita pa. So I haven't seen it. Pasensya na. And besides, it's an extension of the actual. Negatibo sa swab test ang 5 ka mga taga Central Visayas, 15 pulos na kasakay sa Saudi Airlines. Diin duna sila'y kasakay nga nagpositibo sa sakit nga Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus kun MERS-CoV. Gipaybaw labaw sa Resu 7 nga ang 3 ka mga pasahero nga gikan sa Cebu ug 2 gikan sa Bohol pulos negatibo sa mga laboratory test. Tungod niini, wa nay angayang kabalakan ang publiko kay MERS-CoV free ang tunga-tungang Kabisayan. Apan ang Reso padayon gihapong naka-alerto sa mga international flights nga makasud sa nasud labi na sa Sugbo. Kabalakan pero importante vigilant gihapon ta no kay og unsay mga referrals gikan sa central office ato dayon na siyang i-contact trace and then mada sa referral hospital para ma-examine. Gitapos karong adlaw ang rerouting sa dalan Governor M. Roa sud sa Capitol Compound. Nahumana sa DPWH ang pag-ayo sa dalan M. Velez. Gipaagian ang dalan Governor M. Roa sa mga pampublikong ug pribadong motorista nga paingon sa Banawa ug Guadalupe. Epektibo alang kang Provincial Administrator Attorney Mark Tolentino ang rerouting sa trapiko sa dapit apan gipasabot nini nga di mahimong permanente ang pagpaagi sa mga motorista. What's your assessment? Ako, I don't think we encountered any problems, so I think it worked out fine for that purpose. Temporary raman to. So as a temporary measure, I think it was a successful undertaking. Baong kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime, daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!